Straight to the Ato point. sa may dawaton ang report karon sa kauban on board sa patrol na kapulisan sa Algao padayong nag-imbestigar sa nahitabong pagpamusil sa usa ka SK Federation President sod sa usa ka resto bar. Ano man ni mga higalang na musilman sod sa usa ka resto bar. Paminawon taon na ang kumpletong detalye sa report kasama mo sa balita Radio Man Paul Laura. DYHP. RMN Report. Radyoman Attorney Rupil, alas 11:16 ni gabi diha sa Hideout Resto Bar sa Dunhill, Poblasyon, Argao, Cebu. In 5 minutes, nakaresponde noon dayon ang atong kapulisan sa Argao nga mahinungdan nga wa na makapalayo kini suspetsado nga usa ka SK President sa lungsod sa Argao kini si Mark Villamora o agpuyo ni sa may barangay Lamakan sa lungsod sa Argao. Iyang napusilan og napatay kini si Angelo Amarillo. Patay na gagihatod sa Tambalanan. Pasiunang investigasyon sa atong kapulisan matud ni Police Major Janus Diangan na kining maog suspect nagsilos ni ngadto sa biktima tungod kay ang iyang hinigugma giingon nga sa diyang wa na sila magpayo og sinabtanay giingon nga gisaw ni o gismokoy sa biktima hinungdan nga mitumaw ang iyang kapungot ang iyang rehistrado nga Glock 17 9mm pistol mo iyang gigamit pagpusil sa maog biktima. Ang ato mga sakop sa suko naka-recover yun og mga empty shell siyam yun. So meaning kasiyam yun niya pusila kining maog. Suko kayo Paul, suko gyud kayo Paul. Suko yung kayo, Attorney Rupil, kay ang iyagong hinigugma, uyab, matod pa ni Police Major Diangan, kining uyab sa suspect, gisaw sa biktima, kay nakahibaw nga, dili na maayo ang ilang dagan sa ilang hinigugma ay pag minahalay, pagkahibaw ang biktima, giingon nga murag nahog og kanang giilog ba. Kaya nga wala kay kwan siguro ba kanang pagkaibaw siguro biktima nga wala ka magmalipay yung skilled niya. Ari nako kay bisag buntis ka magmalipayon ka nako. Basig yun. So buntis na ni Paul. Buntis ning kwan kining uyab aning suspect. Uy. Lunya, dili maayo ang ilang relasyon na Attorney Rupil, matod pa ni Police Major Diangan, hinungdan nga mitumaw og nagbaton og kayugot og kasukok kining maong suspect. So iyang giplano kay nagdadaan naman siya daan ang iyang Glock 17 dito sa Resto Bar. Pero wala siya PTC-4, no? So di pwede niya igawa sa iyang balay ang iyang armas, pero iyang gida kay nana na siya plano iyang pusilon. So sakto ka, grabe iyang gihambin nga kasuko Radyo Man Attorney Rupil kay siyam jud ka mga bala ang iyang gilubong sa kalawasan ining maong biktima. Kay di lang nato i-blurred Attorney Rupil, makita nimo ang buko-buko kay nag-ubo man ni siya. Daghang kay buslot Attorney Rupil, oy Grabihan, no? Buko-buko dili padong diri sa iyang hawakan ang mga igo, mga buslot ba. Galing lang kay di na to pwede ipakita yung mga di na to ipakita lang kay mabadlong tang mita na. So namantay community standard nga gi-follow. So blur lang na to gamay. Nagkuan ni tao ni kasamang Paul. Nahapa in tao ni sa yuta kini maong biktima. Naubo. Yun din siya ni Rupil, no? Nga pag-susis ato kapulisan og asay igo. O ito pagwali sa iyang teaser dito nakita ang buslot ni iyang muko-muko Attorney Rupil, no? So gabi yung kasuko kay siya man yung kabala ang nakita o kapsula yan napunit sa ato mga sakop sa suko sa diyang nakaabot na sa crime scene, mga alauna 15 na ni ganiyang kadlaw naabot ang atong suko team niya gi-process nila ang crime scene mo ni nakuha nila ning siyam ka mga kapsula sa bala sa 9mm niya dunay duha ka bala pod. Wa makamove on ni Paul, wa makamove on in town kini maong SK President. Murag yun ana Attorney Rupil, no? Tanaw siguro niya murag
unsa sa kang sistema sa ilang away-away mo ning dili na sila maayo ang ilang panagkuyog bisan og buntisan na ang maong uyab niya pero di man gyapon maayo ang ilang relasyon wala ta kay bao no Oh. kay nagpadayon pa man gud ang ato kapulisan kay basig tan-aw sa suspect ka ikaw gyud nakaingon aning among kuan basig ingon ala Basin og mo tan-awon pa gini ang dagan des lang gugma ani Radyoman Paul kay wa man ni ka move on pa ni siya. Wa pa din makumpleto siguro pa closure tingali ning kalaki ha. Standby po ha ako kamalikan ko tuod kay akong gipa-prepare ang video sa gamay lang nga ato sa mabati sa kahanginan ning kuana. Standby. Human lamang pipila ka pahinumdom. Straight to the At sa point. kunong paminaw ni mo na ni ang pagdakop sa kuan names. Pagdakop ato mong SK president. Medyo kuan ni ha kay limang ka ni mga kagilaan og SK chairman ka, di man ka mahimong SK Federation President dili ka SK chairman sa ka barangay. No, kay kana mga SK chairman ka sa barangay, ikaw may leader sa youth diha sa mga barangay, unya mag-election po ng mga SK chairman sa mga barangay diha sa Argao, ang ilang president mo na mulingkod sa ilang municipal council. Nya karon mo equivalent kini kwan konsehal sa lungsod, no? Ex officio member kini diha sa city council, dili city council, municipal council, no? Nya mo nakapusil ngano ba ni tungod sa gugma. Wa ni ka move on pa kung mauhon ni kasamang ni store. Unya kay nganon buntis magada ni. Unsa man ni basig buwag ni nga dili pa gitingali ingon nga kuan wa pay closure ba ka? Or unsang kalakiha kay buntis gud. Unya ni ay ni inter sa ning usa mga higala. Pero wa kita kasabot unsa gitinuod nga kuan ha pero porbida nganong ni sampot masad aning pagpamusil. Na ato ni tagag pagtagad niya nadakpan hinoon asa man tong pagkadakop dong ato kuno paminawon basig nay mga istorya ato dong nin sa ato sa paminawon balik. Okay, Sumber ni pagkadakop. Gahukas maning ko na. Okay. Sa atong balikan may gawas Radyoman Paul Lauro. So kuan ni ang uyab ining maong suspect buntis unya gisaw aning biktima kay wa nay klaro ang ilang relasyon ining maong SK president. Unya simpre mura og di lalim sad siguro nga buntis niya na nagkabuwag sila or unsa ba kinahitabo sa relasyon nya naay misudlon kasamang ni store nga nanguyab sab nga andam og tagana nga mga mahan sa bata inana. Di medyo nada siguro pod kini mga babae. Nya wa pa day ka move on tong maong SK Federation President nga kato si Mark Villamora. At tumalikan sa Paul Lauro sa dugang report be. Yes sa Radyoman Paul. Usa man ni nganong diha man pod sila sa kinini ang Resto Bar Paul. Sa ato pa unsa man ni chill kining duha nga uyab sa kwan. Ikumpiyansa sila murag unsa man murag kwan ba? Nagsaya-saya sa diha o nag-chill sila buntis man ka gainom-inom ni unya usa man ang maong Resto Bar wa day sila security guard nya do na untay mo rikisa kung do na mo soda kasama Paul. Radyo man Attorney Rupil, mao na ato itang ipalo up og pangutana sa atong kapulisan Attorney Rupil nga nagpadayon pa ang ilang investigasyon. Mao pa ni ang ilang gibato nato nga initial nga motibo sa maong krimen makahulagway nga love triangle no o panagilog sa usa ka babae maoy ugat ni ining pagpamusil. So wa pa sila mohatag nato detalye og kining suspect ni adto balang ka ni diha sa Resto Bar human niya may bawi nga naa didto kining maog biktima. Wa sa nila i-diskute og diha ba present ba ang babae sa diyang nahitabo kining maog pagpamusil. Radyoman Attorney Rupil no kay mao pa man ni ang ilang initial nga gihatag nato ni ining mga gayuna no si Police Major Janos Jangan ni refer ni sa iyang Deputy Attorney Rupil na maoy ato makontak pero dili pa bulsad ni ining mga oras sa karon sa kabuntagon Kay pati suko agad niya po laliman ka nagsiyam kabala ng naa ni butog yun sa maong 9mm. Di na ko ma-imagine ka na kay Resto Bar man na Paul. Sus ang mga taong lubat siguro iyahay panagan mo ra siguro mga putyukan nga napuhag Paul. Straight to the point. No, kini mga orasa alas 11 pasado, I don't know og daghan pa bang tao diha ay ang balagod niya
iyang gipabuto siya man kuyaw kayo na ay tapad baron unya dool nga lamisa kuyaw kayo spagan Attorney Rupil. Okay, so antro ra baling 9mm, no? So, ay noon kay way napagan nga laing tao. Ang iyang target region mao'y iyang region na Igo Attorney Rupil. Way laing napagan sa Paong Resto Bar. Paita, Paul. Grabe ha, So, no? So ato na lang huwaton ang dugang update pa ni ini kung doon na na'y maahatag pag-update ang atong kapulisan sa Argao ni ining maong pagpamusil nga ang suspect si President diya sa lungsod sa Argao. Sayang kayo ang iyang kuan ba, Paul? Ang iyang ranggo, ang iyang naabot nga siya mo SK Federation President din ha, membro siya sa Municipal Council, kay ex-officio siya member sa Municipal Council, so naasa equivalent sa konsihal, unya mo na iyang nadangatan, wa niya makontrolar ang iyang kaugalingon Radyo Man Paul. No, so naasay kasakit nga iyang gibati, tingali og unsang hitabuan ni nagkabuwag sila, tingali kanang buwag nga di pa sa girugid ingon nga kuan kanang buwag nga na closure, tingali buwag-buwag pa ni Paul nga kanang buwag nga magbalik pa unta. Unya gisaw aning usa manang pwede sukuan niya kao pa ni ka-move on like maohon na Radyo Man Paul. Pero no, mahugog yun ana nga wa pag yun ni ka-move on impormaha kay nganong iya maggiplano yun ang pagpatay na yun ni ining maog biktima Attorney Rupil, no? So, unya kini pong maong kuan sad, ang babae pod Paul, posible nga inanang buntis magaling nimong babae. Unya unsa baka poy kuan baka tingali og nabalaka ba ka siya nga nagkabuwag sila or nya buntis siya nya naay laing lalaki nga andam og tagana nga musaw Paul og mga mahan sa bata na mao siguro nga iya pong gisugot. No na, basig niingon ng biktima kini ato mga pangagpas lang kaguol day. Ugwa na mo, ugwa na dili nakatimanon niya, ya buntis na baka. Andam ra jud kog tagana nga mo kuani mo saw nimo, mo dawat nimo, mo pabarog nimo. Ana ba? Basta ingon ana ba ya mo siguro inadunggat. Perti suko Attorney Rupil, no? Lima ka lang ka siyam yun niya pabutay ang biktima in town, no? Murag maoning kalakiha, paita. So love triangle, kining hitabo aday Radyo Man Paul. Live triangle ang gitan-aw ron sa atong kapulisan ining maong insidente wa pa kanila i-saysay ang kinatibuk-an yun ang sitwasyon dito sa sud sa Resto Bar niining maong pagpamusil Radyo Man Attorney Rupil. So mao ni ang atong recap nining maong itabo dito sa Argao kagabi. Ako inyong Radyo Man Paul Lauro, DYHP, Tatak RMN. Number 1 sa balita. Number 1 sa komentaryo. Number 1 sa drama. At number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Alas 6:54 na sa manuban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Atong point. gikontak sa Maygalang Argao Police Station karon mga higala, no? Gahapon ang Argao putin sikata kay dunay nisaka didto mga higalas kahoy. 24 oras gyud ato lang ning iagi katawa mga kaigsunan kay maka-stress man sad mahigalag atong seryosohon ug maayo gyud hisgot ni. Sos Ginoo ko. Unya karon ni apod mahigalay SK Federation President nakapusil patay sa usa ka lalaki nga iyang gisilusan. Kini yung silos lagi mahigala bida. No? So kuan ni siya wala pa ni siya maka-move on tingali og nagkabuwag ni tingali unsa ka historya ani nila basig buwag niya balik buwag balik inana. Unya kana gong magbuwag magbalik unya nanay lain nga mga binuhat nga mo intra na medyo dako ng problema ni store. Di na ni makayag tambagan ni sa Dear Kuya Paul og ang suliran sa gugma. Kanya agi katawa mga kaigalaan og di gani ari ka sa Dear IFM. Og kinini ang okay lisod man tandog ang garbo mga sukitig paminaw, no? SK Federation na kuan ka. What is it kanahuna og kuano nga nakapatay kag tawo inana? Og sa babae pod og inana magaling sitwasyon labi pa buntis siya indekin may siguro di lang po tingali mangita pug dayong pulis siguro ni sir. Uron sa ba? Di na po ta kasulti no kay punta kasabot sagud sa aktual nga circumstansya, no? So kining maong lalaki SK Chairman, SK Federation Chairman unya nasakitan siya
nya ang babae po nasakitan kay nagbuwag nya buntis ra ba. Wa ta kasabot po ining biktima og na in love po nagidaan. Basin po di ko na basta-basta nga kuan na Nestor, no? Muna nga atong gitawgan ron ang atong kapulisan sa Argao para makabaw tag unsay dugang sirkumstansya. Nastong linya ron si Captain Carlos Naka, nanabaday? Atong tagapagtagad mga kaigsunan, no? Aron nga masuta tani mahigala og kumusta ang ilang investigasyon. Ang atong Deputy Chief dito sa Argao Police mga sukin tigpaminaw. Ang atong Argao Municipal Police sa mga kagalaan ato i-check si Captain Carlos Nakas itong linya ron mga kagalaan. Lahat ng tanong, straight to the point. Captain Carlos Naka, maayong buntag sir, live taron sa DYHP RMN Cebu o sa IFM. Good morning sir. Maayong buntag, Attorney Ropel Banyo, kung sa atong tanan nga mga suking tigpaminaw, sir. Maayong buntag, sir. Sir, unsa may kining kumusta inyong investigasyon aning pagpamusil ining usa ka SK Federation Chairman diha sa atong lungsod sa Argao? Sa pagkakaroon, sir, ang ato ang SK Federation President sa Police Argao na sa ato ang Kustode. custodial siya kining atong investigasyon karon ato pang nagpadayon pa tungod sa kining pagpamusil niya nga hinungdan ba nga sa miging tuig pa man nilang panagbangi tungod ani nga silos nila. So gitawag siya love triangle between sa kining biktima ug siya kining mga bagbad-bahad ba. So may tabo to nga pagpamusil kay nag-abot na sila diri sa hideout, Cristo Bar sa Dunhill, poblasyon. So, nag-abot la dito. So, dito na, itabo ang pagpamusil, patay sa kuan biktima taon. Pag-abot nila dito, sir, dito ba ang babae nga ilang subject nga na ilang gikasilusan? Iyang gikasilusan? Murag wala dito, sir. Dito ra katong usa ka amigan la, sir. Pero katong babae, wala kay, kuan na, sir. Ang wag-ura man taon ng nanganak, sir. Kinabuntis mo itong babae, sir. Kay, nagatiman pa silang bata dito sa balay. Okay. Nagbadbahat man kaning maong iski chairman, na blatter ba ni sir? To pa ning subayon sa kuan sir, kung na blatter ba ni ilang badwahad kay wala personalan mo nila, sir. Nga ato pang subayon sa tong blatter, sir, kung nabay blatter ani ilang badwahad, sir. Ato pang subayon, sir, ha? Sige sir. Sige lang sir. No, nya kining ang lalaki kining biktima nga si Juan Angelo Amarillo, no? Mo ang biktima? Yes, sir. Elmer Angelo Amarillo. Elmer Angelo Amarillo. Okay. Ang biktima, sir. Ang atong iski chairman unsa ni complete name ani sir? Is Mark, sir. Mark Alfonso Villamora. Okay. Unsay trabaho ining Elmer ang biktima? Ay kuan ta sir ay second year college estudyante pa na, sir. Estudyante pa. Ang eskwelahan sa Argao, sir, estudyante, sir. Okay. Pero kining iski chairman, estudyante po ni, no? Kay mao man mga idara nga murag kuan pa. Posible, sir, estudyante po ni nya kuan man siya, concentrate man siya sa iyang pagka-iski president, sir, sa federation. Dili kay iski chairman lang Federation. President siya sa whole Argao. So iski federation. Ex-officio member sa Municipal Council gyud sa Argao. Oo, sir. Kining babae nga iyang gikasilosa maoy subject sa silos, unsa may trabaho po ni sir? Maurag. Saan po, sir? Naapo ni sa membro po din sa iski, sir. Diha po sa ato, Dila na to i-mention ang pangalan, sir, kay. Sige lang. Nganong na may armas kini si SK Federation President Mark Villamora? Unsa man ni siya? License ang armas? Naa siya armas, sir, kay nakakuha mo siya iltop, sir. Dayon, pagkuha niya iltop, palit siya armas. So, naa siya firearm registration sa iyang armas, sir. Para niya, basig, depende sa siguro siya ang kagalingon, sir, ba? Na siya armas. So, kini, sir, kini ni ang iyang girlfriend, nanganak naman na ini, unsa man ni, kanana ang gisaw ni ining biktima matod pa sa mong initial nga nakuha nga info, tinuod di, sir? Kanang babae, sir, actually, kuan gina siya, girlfriend na atong biktima, wala nagisaw sa biktima. Girlfriend yun eh? Sa biktima. Dayon doon ay outing ning, di ba, kaning mga iski, sir, ba? Dana namin mga outing ni.
ni kuan to siya atong iski president para mahog talang ba ni patol ba inana ba. Oh. So naibawan sa biktima ang ilang sikreto nga kuan kanang mutang lang nato relationship ba. Mao to nga doon na nahitabong pagsilos. Oh. So, ya sa maging tuig pa na siya na sugod kay nanganak na gud ang kuan sa itong babae nga mga 1 month ng bata. Asa man nag-ipon na ni sir ang biktima o ang babae? Amo pa nang i-kuan sira kanang further investigate sir kung nagtipon na sila sir kay puro man ni sila single good sir. Isa may amahan gyud sa bata sir, kining Federation Chairman or katong biktima? Mao na problema ron sir. Mao na ilang giawayan. Kasi mahan kay Medyo law ang problema ha. saan man god? Kay kana nga pareho sila ba? Kana nakakuan. Pastilan. Silang duha. Ita. Mo nay nakalisod. Mo nay lisod diha og duha ang nakatuslo, no? Di tala na kanon. Basta mao na. Pareho sa samang adlaw ina na sir ba? Oh. Pero ipadini na may bawa na kasi. Ana, may bawaan gyud ipading. Oo. So klaro na to kay abi man na mo gud primero nga uyab ni sa Iskit Federation President unya giilog kanang inunta nabuntis niya unya gisao nining usa dili day. So kining biktima iya gining uyab ni, iya gining girlfriend. Sir. Sa katong biktima, girlfriend sa biktima. Okay. Unya mao to nga mura og kuan sad kay Iskit Federation President ka. Nya siyempre mga batan-on diha umuduol ng Iskit Federation President sir. Ang babae siguro pud sir nga dalaga, di pud basta-basta nga maka balibad tingali pod. Ang babae iski man pod, so sila. Yan na may outing inana. May mga kuan nila, mga gawas ba kanang kanang outing sila, kauban sila. Inana sir ba? Didto na ang problema. Dito sir. Opo, nya nahibawan aning biktima mo to nga lagot kay tanan. Nahibawan na niya. So naging tuig pa niya nahibawan niya nagpadayon na ilang murag kanang kasilo sa usa. So sa to pagkatong biktima mao to dunay kasuko ani mao ang Iskit Chairman kung maohon, Iskit Federation President. Doon na sir. Doon na to si kasuko kay siyempre sir. Kay nahibawan ko niya. Pero way armas tong maong biktima sir? Sa panghitabo sir, wala sir. Kay ang nai-armas ka to raman nga gunman. Sa panghitabo, sige search ito, wala armas. Okay, so mo na ning kalakiha di ay so nagsilo-silos. Pero kinsa man ang nanghulga nga matod pa sa imong giingon kanina nga nanay bahad-bahad last year pa. Matod pa sa kaning kanto sir suspect kanto siya baharan sir ba nga mo na kung makita lagi sila nang pong siyempre aligasyon rin nga to sir gikanto niya nga kung nag-abo sila pusilon ina na sir ba. So mo na nga siya pod anda po siya pusil kay nahuna niya pusilon gud siya din na like na pusil siya daan. Sa narrative nila sir ang nanghulga kining biktima or kining nakapusil may nanghulga sa biktima? Paano sila sir? Pariha na sila sir ba? Pariha? Isig. Silusay sir ba? So, ang hitabo ini, kinini ang, pero wa ni mag-live-in ang biktima o katong babae, no? Morag, wala sir. Nanganak na tong babae, pero wala ingon nga nag-live-in. Mo ni atong tanawonon pa sa itong investigasyon kung kinsa gitino damahan na itong bata. Mao na sir. At kung gusto siyang may bawag sa amahan, ilang ipa din may bawaan yun. Makita sa resulta sir ba? Oo, pero ang on ani ron kanini ang biktima o katong babae sila mo'y on. Or sige po ginagmay tong ila sa usa. Ay nana, murag ginamit ko yan sir. Murag kuan lagi kay uyab sila pero doon na po ginagmay po diri nga kanana ang kuan sad. Murag kaya na may banding sir, na may daghang banding sa siya may Iskit President sa Federation sa Largo niya. Iskit po itong iyang sa kuan po. Iskit Chairman po itong usa sa kabarangay. Muna nga. Nagit sila banding permiso. Ang ilaha siguro, amo lang analistar nga kuan, napos sila dito ilaha niya. Continue po ning iya rin sa biktima. Muna nga, ang ilang panaginitay sa usag-usa, wagid siya kuan, sabi wala gid gitawag wala gid peace ba? Wala gid mahusay. So gabi sir, kinini ang resto bar nag-abot sila to sa resto bar.
lahi-lahi sa table or giapas gisong ni sa Ristobar or nag-abot lang yun lahing table ang usa lahing table ang usa. Base sa among pangutana dito, investigation cell sa katong waiter o kanang namay gwardiya sa musod ka sa Ristobar, sir. Nauna tong biktima dito, nag-inom dito. Ang biktima niya, tayon mga alas 11 pasado, niabot po tong suspect dito. Niya, nangitag table lagi niya. Pagkakita niya kay Sibi, daan ko na tinito, pagkita na to yung kuan ka silo sa iyang kagalingon di surok ding dugo niya dito. Mato nga dito nahitabo ang pagpamusil. Naguna tong biktima dito. Yeah. Nahitabong pagpamusil niya na kuha man to sa CCTV dito kay nakita man nga bitbit pusil gyud. Why kauban kining biktima nga nag-una dito si Antibol, sabi nag-table siya, inom-inom siya, nasa mga kauban sa table? Na sir, na kauban sa table mo tay kuhaan na mo affidavit siya kay diya man sila mismo nakakita gyud sa pagpamusil. Kuhaan ta na mo affidavit. Pila sila ka boxer sa table? Mga pila ka sa table di mo minus mga mga 4-5. Katarang babae usamay among kuha affidavit kay siya gid mismo nagi sa duol ba. Oho. Pagpamusil nakikita gid siya mismo. Pero wala ang babae diha katutuan ilang kuan subject sa ilang silos. Wala sir kay kung nga naigamay bata sir ba. Tima niya. First time to nga nag-abot sila human sila kuan murag nagka-bikil or nag-abot na sa una no sa mga kuan sa una. Sila sir. Kaila mo gud sila daan kay taga diri ra gud sa Argao. Kaila sila daan niya. At siyempre, kadaghan na magkabot niya. Dayon nag-abot mo lagi na istorya nga kuan ba na silos ba. Niya, buhig istorya nga katong istorya nga mag-abot lang usab nga usilon ni nana ba nga istorya aplikasyon na to nila ba base pa sila ng istorya niya katong gabi una kay tungod kay puros na sila hubog so ang ilim nung makahubog na murag nagdiktar silang kagalingon niya mao na to nga instead nga iyang desisyon sa iyang kagalingon, ang desisyon na to sa ilim ng makahubog to nga namusil na gid siya, wala niya na iyang pagka-iski president. Pag-abot dito sir, kini mao iski president, kung sa man nilingkod pa sa table or niinom pa siya, nya iyang giduol ni or pag-abot duol dayon dito pagkakita duol dayon, wa na mag-istorya namusil na dayon. O naagi paglalis. Wala ka na pag-abot dito base sa mga investigasyon sa mga waiter, nag-abot niya, nagtustoy pa kay nangitag table sir ba? Oh. Itong table niya, giingnan sa waiter, table dresser, ari nga, tunga-tunga, dapit. Yeah. Pagkakita niya kay, naaman sa pikas table kalingkod ang kuan, kanang katong yang kontra. Di, mo to nga, kuan, mo to nga, hitabo to nga, pagpamusil. Oh, kining maong Iski Federation, matud mo katong biktima na ay mga kauban sa table, mga upat ana, but kining Iski Federation President, napod siya mga kauban? Siya ra daw usa sir base sa kuan pining isod siya ra usa dito nagsuluplight siya adto dito sa hideout kay makita po sa CCTV ni sud siya ra usa may istorya po sa kanang magbantay sa pultahan ug sa waiter may istorya nila nga wa siya kauban. Way gwardiya dito sir nga mo kap-kap unta sa tanan nga mga musod considering nga Ristobar ni imnanan ni so kap-kapan na to mga musod. Na sir mo to yung interview na ay gwardiya pero ako lang gingingnan nga nang makakita sa armas. Niingon mo po siya nga ID ra kuno yang gitanaw ko sayop na ninyo kay kuan gud ni Ristobar gud niya. Imnanan niya makainitay na yung mga armas di magpunusilay niya mo na inyong sayop. So, ako tong gingnan ng gwardiya. Na may gwardiya pero dili gwardiya sa mga agency. Unsa man gwardiya? Murag ilang bouncer sir ba? Bouncer lang. Gawas ba? Mga dagkuglawas niya na yung mga tatos bukton, mga kandukan, turma. So, pero ilagya pong gi-frisk, nagya po frisking ang hitabo, but tingali, og pabor-pabor. ID ra yung gipangita, tagsulod na ID sir, ana. ID ra. Yawan niya hikapa ang lawas ba, ang kilid, tubangan na kay diri man sa tubangan, ibutang pusil. Wala niya kapkapa ba. Or basin ilado itong batang alagi kay Iski Federation na President God. Wa na lang. Siyempre. Ilado kayo. Ilado, sir. So, nalang dayon. Inana. Ilado kayo, sir. Daghan bang tao ang Ristobar, sir? Considering nga weekend God. 13, naghana, sir, Roy. Pati naghana.
Pag-abot ka mo, pero tinaga ng tao, sir, Roy. Oh, Agapit mag-stampede ko, sir. sus. Pag buto-buto, binagan na niya. Gamay na itong Inter 60, daga ng mga tao. Hapit mag-stampede kay tagya kita. Biyaan ko ilahang mangigipang order dito. Siguro kung sabayan mo ba na ito? Itong nag-order kay dinaganay naman. Pag buto-buto. Oh. Kuyawa, no? Murag bungkag lapinig to mga tao. Oh. O sa may naade di sir, na ay banda, na ay kuan, sa man na siyang naangangan ng dugo ko nan? Banda. Na motukar, sir ba? Ya, dayot banda ya dahil na order ka mga ilimnon, beer, pili ra ka kung gusto nimo ka nandiyan ni Walker na. Ilimnon makahubog, sir ba? Okay. Ya, na table. Oh. Ya, napoy table nga murag na divider. Mag-divide sa pikas table. Ya, na table nga nasa tunga, wala divider. Nasa tunga. Inana siya na sa tubangan na murag stage nga may banda. So kining kuan gigamit sa pagpusil 9mm nga Glock mo ni tinuod sir? Oh, 9mm, nindot yung armas. 9mm. Siyam kabala kuno o siyam kakabhang ang inyo nakuha dito sa crime scene? Tinuod na? Siyam ka kuan kabhang ang na-recover sa mga suko team. Suko team na may nagkuha sir sa mga kabhang dito kay tawag mo na yung suko pag kitabo. Oh. So siyam ka kabhang sa mga bala ang na-recover nila. Pila may igo? Yeah. Pila may na igo? Nitama gyud sa lawas. Mao na sir nga ang patayng lawas sir subject for autopsy sa siya. Kay ang tinigong armas nga 9mm god na may siya gitawag og true and true niya. Oh. Igo kastiyan lapos buko-buko so ang resulta duha imong samad. Samad sa tiyan niya, samad pas buko-buko so duha na imong samad niya. Muna nga subject for autopsy siya kay makita na diha sa autopsy nga kini-entrance kini-exit so may bawaan gyud nya sa ato ang autopsy report. Pila gid ka bala ang ni Dan gyud sud si ang lawas ni gawas. Pila man day kabala ang sud anang maong 9mm. Sa man to nagpabuto siya siyam ang nakuhang kabhang or sobra pa naka-change magazine siya or unsa man? Wala man maka-change magazine sir. Ang yang gidala usara man ka magazine niya pag kuan sa ato ang mga responder sa armas wala na may kanang hurot na sir ba ang bala meaning giludan niya o basi na po ba niya gipabuto ng siyam niya ang usa signa tanto tagap or siyam ra kita yang gilod hinahurot gyud niya pabuto tanan ana na kay man inti magasin naman siya. Na-interview na ninyo ang suspect, sir? Oh, naraman rin suspect sa personal, sir. Oh, sos pastila, no? O sige, sir. Salamat kay Sir Has. Paghatag panahon na mo doon sa DYHP o sa IFM. Sige, sir. Salamat po, sir. Sa mga listeners sa DYHP. Salamat ka, Captain Carlos Narcas. Paghatag panahon na mo diri sa atong Sibiana. Narca, sir. Captain Narca. Salamat kay Captain Carlos Narca. Oh. Sige, sir. Salamat po, sir. May buntag, sir. May buntag. RMN Exclusive. Straight to the Ato point. balik-balikan gamay mahigala ning hitabo sa Argao. Kay ni atay nakuha mahigala nga CCTV, no? Labot sa mga pagpamusil mga sukit pamino ato kuno nga tagapagtagad be. Gamay lang kuno nim. Sa man to nim katong hitabo ganina nga kinini ang usa ka lalaking kon mo na siya. So aligri dito kayo dito be ato paminawon kuno. Ano mo ni? Uy, mo na buto-buto. Mao na ni mahigalaan dito sa kwan, no? Oh. Sus Ginoo ko. Grabe hade sa kwan. Bumo na ni sa nga video mga kailan ha. Mo. Oh, buto-buto. So mao na ning hitabua. Dili kay ni taas mga higala nga kwan. Okay. Oh, ato ning tagapagtagad no kang courtesy ni Dario Hill mahigala, ha? Nga video mga sukinti minaw. Okay. So mo ni ang gikwan. Oh, so grabe day no, nagkanta pa sila unya man kalit nagabuto-buto. Kuan man tay naman ni banda-banda din store. Mo ni hitabo sa Argao mga sukitig paminaw no, kini nga hitabo Sige, baby. So pila ka bala tanan, pila ka buto tanan. Oh.
Pila ka buto tanan. Oh, grabe ha. Daghan na yung mga buto ha. Punta na hurot tong usa ka magasin. Oo, oo. Oh, grabe ha sa buto-buto mga kaigsunan eh. So kadaghan ang pagkukuha niya. Sadya na sa kayo, no? Kada nahitabo kaganina mga kaigalan ko sa SK Federation na president nga na mo sila. Daghan na eh. Di nag... Oh, hindot pa kailang ko primero. Okay, so mo ni hitabo ang mga higala dito. Kini pag buto-buto kagabi mga kaigsunan katong atong unang report katong nakuha dito sa Argao, kini nga pagpamusil sa SK Federation President ngadto mga higala sa usa ka lalaki nga gituang iyang nabiktima mga kaigsunan. Ato ni tagag pagtagad mga higala ha kay unsa ba ning dagana mga kaigsunan. Okay, gamay lang kayo mga higala kay ato naman ni hinabi kaganina si Captain Carlos Narca mga higala ang assistant police chief sa Argao mga sugiting paminaw, no? Okay, so morning hitabo adi ay gagabi eh. Perti na yung daghanang kuan. Oh, sige. Kana ko no. Be ato ko nang paminawon ko no dong. Ang kuan dong. Daghan na tong bala kay siya man ni kakabahang ang nakuha nila. Sige ko no. Asa man to? Naay kuan ni audio? Walay audio ni siya? Sumo ni ang nahitabo dito sa kuan ha? Okay, sumo ni mga higala ang ato ako gipakita sa video karon. So naubo na yung tao ning usa ka kuan. Okay, so og dunay dugo ha, i-blow lang, i-blow. Mao na din eh, dito na ubo na din mga kagalaan. So kadtong pirmiro buto-buto nga kuan ngan banda di ay so piting sadya adin isla mga sukitig paminaw unya kalit lang nga dunay buto-buto nga nahitabo mga higala. Oh. Og mao na ni, no, ato lang i-blow gamay, black and white lang gamay. Tungod ini mga higala nga dunay nibanaw nga dugo, no, didto ni mga higala nahitabo sa Argao kagabi mga sukitig paminaw. So kining maong SK Federation President si Mark Villamora. Okay. So kini ang kwan wala ni audio ang kanang naa sa kwan. Okay, ang resto bar na ay kay na may inom, kaon, dunay banda di ay mo din sadya kay sila. Nagkanta-kanta pa man ito sa dahon nga laya da itong ilang gikanta-kanta sa kwan dito. Katong lead singer mga sukintig paminaw. Og unya naunsa bang hitabo ang mga higala nga nakagubot man no? Pati daghanan tao gid ay no. So kining ato napakita nga video mga kagilaan, wala ni sa audio mga sukitig paminaw na pero naa na napaubo na kining maong lalaki nga naa diha mga kagilaan sa kuan. Pati naghana din no kining maong sadya man sa kayo pila ka butog ito tanan daw may atong balikan kuno to. Okay, so nagkatibuag ang mga tao pagkawan kini. Be atong minawon pila ka buto to. Oh, daghan ang buto eh. Daghan yun. So usa ka magasin, nahurot ang usa ka magasin. Pag kwan, usa ka magasin nahurot. Oh. Mo ni ang 9mm. Nga Glock 9mm. Usa ka magasin eh. Paspas ang pagkatira, no? So medyo praktisado sa siguro ni sugang pagkakuanan ni store. Kaya mo na ang gisulti ni Captain Carlos Narca. Kuan love triangle mahigala, no? Naay nagvideo ani samtang nikanta ang banda. Moto nga kuan, no? Unya nadungog dayon tong nagbuto-buto mga sukitig paminaw. So mo ni nadakpan sa atong kapulisan kini mga higalang suspect, no, nga usa ka SK Federation chairman diha sa lungsod sa Argao. Doon na po iyang Glock 9mm, no, nga pusil nga nakuha sad mga kahigalaan
gikan sa posisyon na paubuin taon ning usa kini ni ang si Angelo Amarillo mga kaigsunan unya mao lagi ni do na da ini love triangle mao hinungdan mahigala no naay nagvideo aning kuana kadto ang kuan pa katong nag-asadya pa kayo perti man daghanan tao gid no kuan man banda de perti daghanan tao gid okay no balik-balikan na siya gamay na kay murag oh basa oy. Maihap ni mong buto. So to 9 ka kabhang. So daay nagvideo samtang ni kanta ning babae. Eh damay mao ni ang lead singer nila sa ilang banda. So naay nagvideo-video paghuman kalit mahikalang buto-buto mo na dungog na to ang buto-buto. Unya kato nang nakakuha na dong asa man tong usa ka kuno CCTV to nakuha katong usa. Dili gyapon sa video gyapon to. Pero napaubo na kini napaubo na mga higala ning maong kini ni ang biktima ha. Sus Ginoo ko babae may hinungdan ini mga sukit paminaw. Kay kini ni ang kuan man di ay do na may usa ka sketcher person sabdi ay mga kagalaan nga maoy uyab ni ining matud pa sa atong kapulisan ha. Uyab ini mga higalang SK Federation President. Wala to nganli kay babae man to mga sukintig paminaw. So uyab niya ning maong SK chairperson onya matud pa giismukoy sad ni ining maong SK Federation President. Kaya doon ay mga activity sa SK ni store dito magkita-kita sila dito. Bida ning kuana. Perti ni mga higalang kuana. Okay. So, mao ni ang nahitabo mga sukintig paminaw, no? So, nagkuan sila, kita to sa ilang activity sa SK, o medyo sa pamahayag pa ni Captain Carlos Narca, napos lay na uyab-uyab sa sila dito ni store. In fact, akong ipangutana kining bata, unsa man ning anak. Mo na dakong pangutana pa, ipa-DNA pa ning bata, kung unsa ba gini, anak ba ni mga higala sa SK Federation President or anak ba ni adtong biktima nga namatay mga kagalaan? Straight to the point. Kada ko ang bantayanan gyud mga sukitig paminaw ning ani no kay mopatay mo kun tawo ani ni store tungod sa love triangle. Paitan ng sitwasyon na. So kining babae kung atong tanahon medyo siya maoy ni kuan ni. Kini magbabayhan na sa atong nakuhang report ni medyo may tsulam sa good ni store. Mao na nga naase iyang uyab kining si Angelo Amarillo matud pa si Kandier pa man ni mga higala estudyante pa man ni. Pero ang ila pong SK Federation President mismo ko isa ni store kay kana ang SK chairperson unya do na mga activity unya do na maitsura din ning babayhan na di ay indekin. Unsa man apil-apil din ni Ogwan kana na ang beauty pageant pot ini babayhan na. Okay. So mao di ay medyo kuan pud ni mo mabasol pud ni store kay makabibihag sa lagi di ay og naong ning babayhan na. Patay hinuon ning kalakihan. Dunay kuan jud. Pwede ba na slow mo ang ang katong kanta-kanta sa banda para maihap na to gid pila ka balatanan. So wa ni sa maka-change magazine kung maohon. Usa ka magazine nga gihurot mahigala og paboto, no? Bang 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 bang. Paspas ra ba pagkakuan na? Mura man ni giduol nga kuan. Okay. Sige. Ato ni taga pagtagad mahigala ha kay kini ni ang Kini ba? Pwede mas lumo ni dong? Asa man ang kuan ni? Kini ni ang audio ko no be? Sige. 1. Kuan man. Paspas man pagkabuto ha. Oh. 1, 2, 3, 4. Oh. Sige. So siyam gyud ka bala. Siyam gyud. 9 gyud ka buto. Paspas lang kayo. Grabe gihurot ng bala sa pagpusil.
di magdahom ani kay disco gano naibanda-banda kisa may magdahom ana nga kuan day. Pero ting alegriha pa nila no. Sadya man tawa ang mga suga, ang mga kuan, wala damha may galang dunay kuan. Dunay nisong to grabe ka klaro kay buto-buto no. Oh, so 9mm to nga gigamit sa pag pusil mga kagalaan og natumba gyud in taon. Kining si Elmer Angelo Amarillo. Sus Ginoo ko pagkangidlis nga paminaon mga higala. So mo na ni siya ang pagkakuan, ang pagkadakop mo na ni, dunay audio ning pagdakop dong. Beato paminawon ko dunay audio ning pagdakop. Kining pagkuan na. Asa man to kay katong usa ka kuan walay audio to dito sa pagkuan. Kini ni ang pagkahagba, no? Kini ko no, na audio. Grabe ha, naghukas man Sus, napanglimutan gud siya no. Ang iyang pagka-sketcher man. Wa gyud, nakuan gyud ang iyang pagka-sketcher man mahigala iya gyung gi kalimtan ining kuan na kuyawa. Oy nalimot siya no tungod sa iyang kasilos ba? Suko ka siya. Straight to the point. Pabida ang kasuko mga kagalaan no. Og mingon ta nga last year pa ni sila nga nagkakuan. Last year pa ni nga nagkabangi silang duha. Kining sketcherman mahigala o kining usa si Angelo Amarillo kining uyab sa mga babae bida ni store paita sa doy kung mauhon ni mahigala ning babayhana iya masang double cross ning kalakihan ni kin kung mauhon ni although wa ta kasabot silang love story gid ha naunsang hitabuan na mga kagalaan kay ngano man ni nga kwan kay maitsura man sa kuning babayhana mao na nga di gyud nimo makuanan po ni store no una-unaan ni store o kini mo na ni. So dito na ni madakpi sa ilang kwanday. May uli sa balay ni. So kuan mo ang SK Federation Chairman. Imagine ka na mahigala na sa posisyon da sa Argao, equivalent sa municipal councilor, kay ex-officio member ni mahigala di as konseho. Pero mao ni ang iyang gihimo. Daghan nagsamad ining kuan na hinon ay lima ka pagkapusila mga higala nga kadaghan matumbutuha. Siyam kakabhanggod. Siyam kakabhang ang kwan. Kini ni ang nakuha sa taga Suko mga higala dito. Inana ang nahitabo mga kaigsunan no. Nya kini ni ang maong manag-uyab na naapod mahigala kay iski chairman man uyab sila aning biktima. So kining biktima nagsilos po ni mga higala parehas sa silosay. Pareha ni na in love dahil duha ka lalaki ang na in love ni ning usa ka babae. Astila ni Storm makaingon sa sana all. Yagi tala nagkatawa mahigala pero mo lagi na do na magud sa lagi itsura ning babayhana. Daghan gyud daghan gyud tao daghan gyud tao. So unsa man ni but last year pa ni sila ko day inana ka kuno or tungod na to nakainom na sa siguro. Daghan gyud tao nga bar no. Kay naa sa mga sa ilang mga previous videos nga napod daghan kay tao. Okay, so mo ni mahigala so dunay video ini samtang nagkanta ning banda onya kuan kuyawa sa silos de na ni store no pertig yung kuan na pagsud niya atong maong lalaki kita sa ining maong iyang karibal naa dito gainom-inom sad mo tong iyang duol mahigalap gipusil. Okay, so asa man mo ni siya ang katong daghang tao ni the Hideout Argao. Ipakita na to ang tibok kini ko nang ipakita na Inday Ken ko nonin sa ato ipakita ko nonin so kay mo ni ang kana nang makita na to dito sa ilang bar. Sige ko no, gamay lang kayo ha. Kini mo ni ang pagkanta-kanta na. But katutuang pagsugod, kani ang kwan, kini ni ang para makita na to ang iyabang asa agi, asa dapit ang kwan, no? Ubay-ubay gyud. Ubay-ubay gyud mahigala nga kabalayan, kana mga ubay-ubay gyud mga higala nga mga suga, ubay-ubay gyud ang mga naa dinha, mga kabatanunan nga naa mga higala ni apil ining ilang bar dito. Sikat-sikat sa din nga bar sa Argao. So tingali butangan nig kwan. Wa pod mga higalay pagkap-kap to dito. Ya posible pod lagi ilado kani kay SK Federation Chairman god. Di mo suod SK Federation Chairman, dili na kayo kan. Ya sige ko no. Para makita lang nato ting kwan ang sa gawas nga bahin ining maong the Hideout no. Nga kini ni ang Hideout Resto Bar. Kini sa gawas ni nga bahin. Dako day nga pwesto no. Kuyawan ni negosyo day daghaman ni kuan day.
O daghan nga mo ni ka daghanon sa tao. So doon na sila banda-banda, sulod na sa bar ka na naay mo kwan, naay mo perform daghan din kang tao. Di mo ma-imagine mahigala nga magka kwan magka bungkag lapinig dayto mga sukid di paminaw. So kini bi ato kuno paminawon kuno ni dong. Kini kun ay kana ni gamay ato no paminawon kuno gamay. Mao ni ang inani kadaghang tao. Oh. So mo ni ang ilang kon sa bar day. Mga batan-on. Maginom-inom. Oh, na banda. Oh. So lingaw day kayo gid mga batan-on. Oh. Pati lingawa. The Hideout, mo day ni nga bar. Oh, sadya kay sila. Oh. Pati sadya ada ni. Oh, mo ni mga higalang kwan. Oh, lain-lain. Hideout, mao din ni mga kaigalaan, no? Sige ko na, ato balikan ko no paminaw dong, ang audio dong, gamay lang dong. Okay na, oh. Hideout, mo ni ang kwan. Uy, atop ninyo sa kwan, outdoor ni kwan. Oh, sadya kayo sila, ha? Naisuga, at sayo-sayaw, samta na magkanta, mahigala dito. Mga batan-on, hala. Di mo ma-imagine mga higala nga kwan. Mo ni ang mga batan-on may higala sa tambong-tambong minani. Inani kadaghan og tao kining maong bar. Oh, inani kadaghang tao. Oo. So katong pagkanta na dong, katong kuan, katong portion nga pagkanta na katong dahon nga laya. Mo na ni sabi paminaw ta. Buto-buto na. To sa kasaba sa banda mo di kay makuan. Oh? Sus, gabi ha. Oh, moto buto-buto mga kaiganan, siyam yun, no? Siyam ka mga kabhang na nakuha, siyam ka buto, abot pila ka kabukan na tama do sa sud sa iyang lawas. Wa gyud mapugni mga higala ning kuana. Kini maong lalaki sa iyang silos. So kini itabua mga kaigalaan. Okay names. Okay kini ato lang kuha sang audio no. Kung kini hitabua inday kin palihan ni kining lalaki, kini duha ka mga lalaki na higugma sa usa ka babae. Ang babae ini mo oy makakanta og kuan inday kin nga sana dalawa ang puso ko. Gital na katakatawa ha. Ang babae mo oy kwan. Ang babae mo oy duha ni nila nga hinigugma pero di pod nimo makuan lagi unsang grasiyas gugma ang gibati ini nila kay may itsura man ning babayhana da sad. Ha? Di amay gi kwan na yung ng pulis nga di na to i-mention but di amay picture nga kwan diri yeah, sakto sa gyud ay may itsura gid sad. Mo na nga di nimo mabasol dai ni nga dunay ma in love nga kwan mga binuhat pero kini sang babayhana na lang unta dai siya na lang mo sabot kay daghan may maibog ani niya. Dok na may tag-iya nimo saon ta man na, no? Kay ubo entertain kag duha, kini kong lalaki, ang batayanan gud ana mas bintaha pa man ining babae, wa go ingon nga bintaha, don't get me wrong ha. Pero kini babae man gud kung maoy mag-away, di man magpinatyanay. Straight to the point. At least kung mag-away ning babae, kasagaran ka na magbugno naman ay pinaka-taas nga away gyud, no? O gay kani iyahay may galag po sa Facebook, inana. But kini mga lalaki magod, kung maoy mag-away, delikado kayo, Jerome.
patay man mao nay nakalisod. So kini niya og maohon ni nga ang in fact ganitong bata may gala punto makuan lagi kinsa gitong anak day. Sa pulis nga atong papang hinabi gani ni Captain Carlos Narca di pa mahibaw-an o gaon sa bagito, no? Kay nanganak naman ning maong iski chairperson. So kinsa may amahan atong bata? Mo ni pangutana Jerome katubang biktima kay uyab man sa to biktima, uyab man po sila ning iski Federation President. So duha ka buok ang iyang iyang boyfriends, duha ka buok. Oh. So karon og duha na nabuntis, nanganak, bana og kinahanglan nga ma-DNA para maklaro kinsa nang bata. Kay kung di ma-DNA, igo naman lang kas pagbana-bana ana Jerome. Isang na namatay may gala pero subo man pamalandungon ni ato lang agi kato katawa. Og dili na ipa-DNA, igo lang kas pagbana-bana nga imo ba kana o di ba? So kining babayhana mapwede ba kining babae day stila no di no ma-explicar kay mo lagi na kay bawo gud unsa ilang love story, kay ang manag-uyab gyud og ang pulis may to pasultion kini mang biktima ang namatay mao man ang uyab gyud si Angelo Amarillo maoy boyfriend ining babae. Unya tungod lagi kay iski chairperson ning babae dunay mga kalihukan nila nga kinini ang kuan mga kalihukan nila mga higala didto nga sa SK nanguyab pod niya ning SK Federation President. Tingali pod og wa kabalibad ni mong babae no. Pwede sa gyud ay Jerome. Abi nimo Jerome og lalaki ra mo ay makakantaan ng sana dalawa ang puso ko. Mahimo sa na yung babae Jerome. So katong sa Lapu-Lapu no tubag ni katong bitong taxi driver nga namatay, gipusil patay sad mga higala. Babae man sa toy hinungdan day. No? Ni karo naman ang pulis nga dili to tulis to. O nga ni atong na-interview gahapon tong mga suspects, kato si alias Tungol, ni angkon man siya, babae mo hinungdan ato. Og mo na nga makakunik to sa ta, kay pag primero kong hitabo ini, atong gi-interview tong pamilya, mingo masal sila dahi nga murag na ay kakulian tong ilang papa. Babae to hinungdan, namatay tong mga taxi driver, tungod mga higalas babae. Kinikaron sad, dili sa Argao, ni apoy namatay, tungod sa babae. Pagka lisura ning litirbida Jerome oy. Antayanan jud kay perti kagamahanan kanang litirbida Jerome Mo na nga delikado kayo og pataka kadihag sud mga higala.